Busog na to, hinihina na lang kukulian eh. Kay ako kay trabaho on sa balay. Oy boss, naman lagi ka? Ay, kaon ko dito sa kuwang mga trabahante dito, namugas. Dakoy, naadi ang mga upaw naadi ako. Asa man usom na mga upaw diha. Nagistoryahan na naman na sila. Ay, ato na challenge. Basta mo pong klaseng challenge na. Kini lubot sa kaldero. Ito tumaw man eh. Sige, nakasuko to. Adi na usuko ako bahala na. Bato-batupik silang ba? Bato-batupik kung siya mapili, haplasin lang mga upaw. Di ba tanawa na ilang mga itsura karon, di ba naingon ng mga amo. Sige, tara. Tara. Uy! Nang-una. Bye! Kumusta? Na ako'y pa-challenge sa inyo ha? Yun siya mara. Juan, So na boss. di ba, nagpakaon ko gikan ito sa mga trabante ng mugas. Na ako'y pa-challenge sa inyo ha? Ang sarap po na. Ay, hindi ko pa-challenge ba? Yung kasama na ko challenge. So may challenge. Bato-batupik. Bato-batupik? Oo. Pag kisa'y mapili, haplasan ang ulo niya eh. Pagkahugawa ng mulubot. Dito. Binuang mo na. Iskalimuan! Ka na noon. Iskalimu ko. Sukul ko na premium na. Iskalimu lagi. Ano sure na? O sige. Sukul ko na inoon. Okay, sino na? Okay, bato-batupik mong doa. Saman. Oh. Sige, sugdan na yun. Ito ka. Kuwanta ni. Sugdan na yun para dali mo. Ikaw repere. Dire ako may magpa-premium. Ikaw repere. Sila may makuan, ana. Oh, sila. Basta mapili ha. Sugdan na to. Mo. Panay Roy. Ay, sa kaldero. Panay Idyar. Kani? Sige. Wa man ana sige. Ge. Bato, pek. Oh, tabla. Bato, pek. Hildi ka. Hildi ni. Ay. Okay. Bato, pek. Hildi ka. Dua na. Saon lang meron. Saon ra. Oh, datang. Bato, pek. Sepilde. Oh, kunti ko na papel. Ito buwari. Adik. Bumot ka marang pagbalos. Puro magsinuangan ko. Dili. Ikatawar ako. Tawa kayo, kakabalos. Ay, previous iskalibo ni. Kakabalos. Dili lagi. Iskalibo. Ay, sos na usa. Wala kakabalos. Kahamay sa kong nao ko. Dili na binutbot. Iskalibo, dili lang ko. Sige. Antay ha. Bato, pek. Oh, karon ako ko. Hindi siya. Pili. Kabalos na yun ko. Pilde. Karon. Katay na ka mo. Halot na kung kabalos ron. Basta iputos mo mo. Okay, go. Bato, pek. Pindi na po. Pildi man. Tarong ha. Para plaster kayo. Oh, sige. Bato, pek. Oh, patay. Pildi sa. Kapalos yung upawa na. Kapalos yung upawa. Mainit ka ning trabaho. Akin tanaw na ilang mga barog oh. Binuang mo to. Bakit Ako ko binuang to ko. Sa ulay kwarta. Sumudagan ka premium na to. Binuang mo na mo. Binuang to mo. Binuang na to. Tinod man ni. binuwang mo na yung trabaho mo. Away ka dai. Bayad jud. Adili mo bayad. Binuang. Adili mo ide. Dili sabay na. Kung gusto nyo aming video guys, please like, follow and share. Thank you.